Ato mi dirito ay diri. Nagdaw mi sa mais. Namidagan bunga o sa gawon na mo ang bunga. Sa pag sanggi maliit. Pag sanggi si aling maliit, guys. Nara. Sagdaw ni aling maliit. Dala na, diri tagi. Ikaw na pud gunit oh, kay ako na pud mong lakaw. Ito ka sa una. Tuba tanaw asa dapit ko nagbasta. Dili nag-agi guys, daghan kay kamaisan oh. Pagunit og mais isa ka buo ka ng dako. Dili lang pa oh. Ito sa nawag. Daghan sa ilang mais guys oh. Ya wala sila nagkuan, walay nagsanggian ni. Yang dako wala pa manungman. Wala pa sila nagsanggi ba? Nanggi dagkuan Nani mo. pagsanggi guys oh. Nani siya pagsanggi sa mais. Nani. Ako na po dito. Tuwaton din ni. Tagiyaw wala ka balo. Tuwaton din ni. Dapat dirang maisan guys oh. Sa dako ang mais. Nagsanggi pa. Pinabiyabas taas dagko ding oh. Ngawat si aling maliit. Aling maliit kawatan oh. Ala, nangawat si aling maliit og mais. Ang tag-iyan, atos payag, napaisan dako ako ara na ah. Huwag mo dako. Sabi sa aling maliit, uy. Ala, nangawat si aling maliit og mais. Asa mong sagbutan na dira. Manguha dito. Biyabas, daghan kay biyabas. Biyabas. Ngawat po si aling mais. Ngawat po biyabas si aling maliit. Aling maliit, kawatan ng mais. Biyabas oh. Ito na tinisuka o nga dito ba? Kasi ulod ni ba? Ay, ano ni dakuag biyabas ning saman. Oo, dakuha oy. Tura oh. Ikaw lang saka. Ning. Dako kayo. Dako kayo ning. Daghan kay mais diri guys ba. Saman.